Mayong buntag mga igsoon o mga higala ko. Kumusta ka mo? Nagantos ka ba tungod sa imong pagkagwapo? O nagantos ba ikaw tungod sa imong pagkamaot? Sa laing bahin, nagantos ba ikaw tungod sa paghimo nimo sa angayan o makatarunganon nga mga maayong binuhatan? O nagantos ba ikaw tungod sa mga dautan nimo nga mga binuhatan? Matud pa diya sa unang sulat ni Pedro kapitulo 3 bersikulo 17, kay labi pang maayo ang pag-antos tungod sa pagbuhat og matarong kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pag-antos tungod sa pagbuhat og dautan. Ang pulong sa Ginoo nagdasig nga mas palabihon pa nga magantos tungod sa pagbuhat sa angayan og maayo nga maoy dalaygon atubangan sa Ginoo kaysa sa pagbuhat og dautan nga dili ikahimutan sa atong Ginoo. Igsuon og higala ko, dasigon ko ikaw kung nagantos ka man karon tungod sa pagbuhat sa maayo nga maoy pagbuot sa Ginoo, ipadayon ka na apan kung nagantos ka tungod sa pagbuhat sa dautan, palihog undangi na kana.